napagay usa ka pangutana dinhi nga matupan niya nga makaon ba kuno ang balot. Wala ko'y mabasa igsuon sa balaang kasulatan nga ang balot dili makaon, no? Wala tay makita di sa balaang kasulatan. When in fact igsuon kung imong tan-awon igsuon ang gitawag nato og Biblia, wala magpahayag ni ana nga dili makaon ang balot. I don't know nganong nasulod man na sa imong unahuna nga dili makaon ang balot. Tingali nasa imong unahuna igsuon ang Leviticus kapitulo 11 versikulo 18 didto sa gitawag nato og maayong balita nga ang nakabutang diha is itik, no? Og nahibalumantang nga ang balot gikan sa itik. So kibali ang Leviticus 11:18 kay dili makaon ang itik. Therefore ang itlog usab nga mao gikan ang balot dili sad makaon. Ingani igsuon diha ra na nimo makita sa mayong balita ang word nga itik. O kung imo na siyang idoktrina nga dili makaon ang itik, na unsaon nimo pag Bible studies sa mga Amerikano? Kay wala man kay nabasa diha igsuon nga ang gisgutan des Leviticus 11:18. Kay in English anang gitawag nato pato, itik ana ang pato igsuon, ang English ana is duck, no? Wala may nakabutang diha nga duck. When in fact daghan nga version nga nagisgot kana siya owl, no? So meaning to say dili nimo makit-an nga kana siya dili pwede makaon. Ikaduha pa, wala man diha ang ilhanan sa pagka gitawag itik igsuon nga dili makaon kay ang itik nabilong man na siya sa bird. Unya wala man diha ang ilhanan sa pagka dili makaon kung imong i-refer sa itik. Gawas kung ihimuon nimo siyang mananap. Pero aron mahusay igsuon ako'y gusto ibasa sa inyo nga i-share sa inyo diri. Alang ni mga Seventh-day Adventist, kung usa ka sa Seventh-day Adventist na ko ihatag sa imong punto, gisulat kanini Ellen White sa 1873, okay? Sa manuscript 12, 1873, unya gi-publish usab ni siya gitawag nato og manuscript releases volume 7 page 346. Nag-ingon siya dinhi, usa ka sitwasyon igsuon nga didto sila sa usa ka lugar nga layo og mga daghang mga balay, no? Mingaw nga lugar. Unya nahurot ang ilang gamay na lang gyud kayo ang ilang supplies. Unya ang mohatod sa ilang supplies para pagkaon wala pa gyud nag-abot. So kibali wala na gyud sila lain makita pa didto gawas sa anak ni Ellen White nga namusil, no? Kanang gitawag hunter gitawag nato og kanang mamusil og mga langgam ug uban pa nagyon diri. Our provisions had been very low for some days. Many of our supplies have gone. We expected supplies 3 days ago, certainly, but none has come. Willie, meaning ang anak niya, Willie went to the lake for water. We heard his gun and found he had shot 2 ducks. So, ducks. Pato. Oh. Ingin siya din here. We heard his gun and found he had shot 2 ducks. This is really a blessing for we need something to live on. Well, sa to kapanalangin igsoon. Kaya nga naman, na sila'y kaunon. Okay? Ato manggibasa din sa libro usab sa manuscript release nga masabot man nato dinhi nga nangaon sila og duck. Kanang duck Bisaya ana pato. I hope nga kini nga statement makapaerase sa pagduha-duha sa tanang mga Seventh-day Adventist. Tungod kay naman goy pipila ka magwawali igsuon ipamugos gid nila nga kana lagi kunong balot, itik, pato, dili gyud kuno lagi na makaon. I don't know kung asa sila nagkuhag argumento kay wa gyud laing version igsoon usa ra ka version kanang maayong balita. What if kung ang imong kwan, ang imong gitawag nato nga gi-Bible studyhan Amerikano? What if kung ang imong gi-Bible studyhan gikan sa Europe, asa man ka mangdaw-daw og bersikulo nga dili makaon ang pato, dili makaon ang itik, nga wala man kay mabasa diri nga duck, no? Duck man ang English anang pato. Wa kay bisag asa nga version igsoon walay word nga duck diri. Mao na nga pwede nato mailad ang mga tawo, mga kaigsuonan nga gitawag nato wala maggamit sa English nga Biblia sa Cebuan.
kay mudagan tas maing balita. Pero sumayong balita rasad na. Dili mo makaplagan sa Philippine Bible Society nga kanang gitawag na to ang katapusang libro sa Biblia pinadayag. Dili mo babasa sa Philippine Bible Society gihapon nga ang katapusang libro sa Biblia sa New Testament bugna. Dili mo na mabasa. Didto na nimo mabasa sa maayong balita pagkapobre bigid sa atong theology kung atong saligan ka na maayong balita. Dili ka gitawag nato og katuhuan nga theologian ana sinang ka theologian ka unya ang imong gisaligan usara ka bersyon sa Biblia nya Bisaya pa gyud. So Bisaya gyud kay ta ana. Ato ba nga makita nato sa English, mabasa nimo sa English dak wa gyud ka daghan mga version akong gipangbasa pero wa gyud ka basa og dak dia igsuon ba. Ako nabasa sa TV Donald Duck pero wala tayong mabasa dis balang kasulatan. Muna nga katong ingon nga dili makaon ang gitawag nato og balot. Ngay ang balot gikan sa itik, asa man na, English kuno ng word nga itik. Kung unya tanawas sa tanan mga Bible sa English kung naaba na siya. No? Kay maulaw ta nga kung pananglitag himuon na ka nga international nga speaker, asa ka mang daw anang word ana no dili sa Cebuan ra gina nimo basa. So katapusan kay 2 minutos na nabilin nato, wala pa gyud tay disiplina nga nangaon og balot. Mo na nga matingala ta nga kung ipugos gyud nato nga ikaw mo'y sakto, ang mahitabo ana ikaw ra usa sa tibuok Mindanao, ikaw ra usa sa tibuok Visayas, ikaw ra usa sa tibuok Luzon, ikaw ra usa sa tibuok nga kalibutan na ma-question ang imong theology ni ana no. Kay ang word ana sa Hebrew word is tanshamith. Bisag tan-aw nimo sa strong exhaustive concordance ang word nga tanshamith, wala kay mabasa nga dak dia. Wala kay mabasa.